Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Gibarugan sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD nga non-partisan ang ilang ahensya. Luyo nga doon na matod pa'y sagad makita nga mga politiko sa ilang payout sa social services, sumala sa usa ka Davao City Councilor. Ang detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, klaro ang gibutyag sa DSWD nga walay bisan usa nga politiko nga ilahang ginaimbita kung dunay mga pagpatuman silang mga social services programs labi na sa payout. Apan ugaling nga bisan pa mano nga non-partisan ang ilang ahensya dili matud pa sila makapugong ugaling dunay moabot gayud nga politiko atul sa pagpatuman sa ilang programa. Sa pag-atubang sa representante sa DSWD-11 sa Davao City Council, gipaabot ni Councilor Diosdado Mahipos Jr. ang presensya sa mga politiko sa ginapahigayon nga payout sa social program sa DSWD sama sa akap. Busa, gituki ang polisiya sa DSWD sa pagpatuman sa mga programa, labi na sa pagpahigayon ug payout. So is DSWD really allowing the presence of politicians in the implementation of their social welfare program? DSWD will remain non-partisan, sir. They're not really allowed, and that is why we really stand firm that we are non-partisan. Luyo nga non-partisan, sumala sa DSWD, dili nila mapugan kung dunay moabot nga politiko. Though we cannot really stop them if that instances, no, but we are not inviting them, Okay. no invitation, but sometimes, in reality, we cannot sometimes stop them. But then that's the reason why we cannot see the presence of this personnel from the SWD. Nag-ugat ang maong pagpangayo ug katin-awan sa konsehal. Sanglit do na matudpay pagduha-duha ang Davao CSWDO sa pagtambong sa mga aktibidad sa DSWD tungod sa presensya sa politiko. Gimando sa Local Government Code nga sa mga programa sa national agencies kinahanglang makipag-alayon kini sa LGU gikan sa pagplano hangtod sa pagpatuman niini. Gisugyot sab ni Councilor Alberto Ungab nga tanang request sa paggamit og barangay facilities sa pagpahigayon og aktibidad sa DSWD kay pirmado sa DSWD official. Kini human dunay mga request sa paggamit og pasilidad apan walay signatory gikan sa ahensya. Therefore, Mr. President, if they are not wearing a uniform or they don't have any ID, can the barangay tell them to get out of the place? Sir, we will look into that, sir, because as far as I know, we are instructed and we are mandated to wear our ARTA IDs every time we are on official duty. Sara, nakatakda matod pa nga magpatawag og committee hearing ang Committee on Social Services sa pagpanguna ni Councilor Pilar Braga tali sa taga DSWD ug CSWDO aron nga ma-harmonize ang kining mga social programs sa Davao City. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator.